Street Battle Verto Hip Hop Conference. BG your host, kasama ko nga pala Lunams from Batang Candado. Yun ang Batang Candado ay batasan singgit sa akong mga hinigugma din. Naganda mo si Ryan siya. There's may batasan. Okay, malaking shoutouts ay Warlord, Bolo Mars, okay, Militia Drug. Okay, sunod ta. Battle natin ngayon, Flipside versus Batang Candado. Barrel MC to my right, galing Pambugo, Rep and Flipside, introduce yourself. Rock LSC. Sa iyo, kapakita ko lang naman na tinigas na napoo. Ay, miss ko nga pala, nananaginip ako na nakahubad ka na sa kama ko magpapatungo ka na. Shoutout nga pala, oye, sa akong mga boss sa Miss Or. Brad, daot, imuning kauban ay kabalaka, dili ko ni padagan. Barrel MC to my left, Rep and Batang Candado, introduce yourself. Mga utos, rape CLC, Little Tears represented. I kill you motherfuckers if you not respected. Kami ang batang BK na may daladalang kandado. Hatun, Batang Candado Records. Okay, nanalo sa Tosca natin kanina, Batang Candado, kaya una natin, unang round para sa Flipside. Okay, shut the fuck up, Flipside, let's go! Yo! Muning taga-Cagayan de Oro, di ani og Perto, may patigbanggag taga-Bugo, mga Batang Candado mo, gunalan tagong Martilyo. Martilyo. Pero shoutout nga pala sa mga boss, Martilyo. Sa tanan sa mga bisita. Mga bisita labi na sa imo, kumpusta. Martilyo, pangalan din ako, oye. Ibali lang, iyo. Kira-kiraan tikas sa kong mga letra. Yo, ay sa... Yo, taga-Cagayan de Oro versus taga-Bugo. Guwapo, may grado. Wala pa. Yo. Ang aming mga letra ay kumakalat sa pader. At sikat kami, sumasaludo sa amin ang lahat ng idliber. Sabay appear, kasi kaya namin mag-rap at flip top kahit hindi nakagear. Yo. Yo. Time! First round, Batang Candado, let's go! Yo, sa inyong naong duwa, kaming tanan galibog. Sa kataas sa imong suwang, kung mudungo ka, pwede na ka maghikog. O kining duwa, tindiro sa balot, wa pa katilaw og iyot, naka-virgin sa inyuhang kamot. Pangit kag sa kunsaon. Nanimaw na kag inunon, usa na panihapon. Hoy! Sa sobra na mo kagwapo, kumutira may mga babae, insigida mo bilangkad. Ug sa kakusog sa among sex appeal, ultimo mga macho nga lalaki mo lubad. Ug bisag unsaon ninyo paningkamot duwa, bisag unsaon ninyo pagsulat, sa among mga naagian di mo makaagbat. Dili mo moabot og top, taman ra mo flip. Kay lagi kanang mga nawong unsa na trip. Yo, ang bumangga, giba, putang ina ka. Bakit kayo pa? Ngayong gabi sa akin ay maging lechon di leche ka. Kinsay mga taga-Bugo dire, pataas o kamot. No way. Ipakita na ko sa inyo kung yung sa pagpatay, ang bugok na tambok. Hoy! Tanan babae, mulingin sa mua tungod sa kakusog sa among sex appeal. Pero kamong duwa kung naay sex, wa mo'y appeal. Okay, time, round 2, Flipside, let's go! Yo, ayaw mo pag inana, bay. Sara mo karagbi boy, bay. Nagtaga-bay-bay, lami kay mo ibitay sa mong balay, patagak sa tabay, daw togo na kay mong tatay. Nagdalag sa muray, paputol ako imong lagay sa imuang nanay. Hoy, ikaw! Buti ka na kaya pag idulit sa kong naong kay Bo, kagba-ba! Imong naong, murag unggoy katong nasa itong unggoy ni Dora. Ano kag maskara be?
Di magapoy na kwan. Magapoy na. Mura gyapon ang forma. Ay maura. Maura gyapon ang forma. Maura. Mangod si Dora. Ang inyong mga tira sa muwa dili mo effect. Kay inyong mga letra dili mga tunay, puros reject. Tanan mga flip-top puerto, CDO, puros mga tunay. Ikaw ray fake. Sa kung sila gi-respect mo ng respect. Kaya ako mga tira nga lane, 100% perfect. Hoy, kani siya oh. Kani siya, sikat ni silang barangay. Si Composta. Oh, itong pagaw tingog. Composta, sikat ni sa ilang barangay. Sikat ka lang sa barangay tungod sa mong kinawat nga nilayhay. Panty ni nanay, damay. Nice one. Yo. Ay, galisa ka rin. Yo, kani nga bata. Kani nga bata. Dili man dala putong. Kaya nga numan, tungod sa kadako sa iyang ulo. Wow, dili maigo sa bisong. Time! Round 2! Batang Gandano, let's go! Yo, bisag unsaon ninyo paningkamot duha sa amuha di mo kalahutay. Okay na nang mga awat og panty ni nanay kaysa sa imo break sa akong tatay. Okay ning duha. Grabe ka mga yagit, napaynaw nga grabe ka pangit. Bisag unsaon di mo mo gwapo bisan pag kamong duha magpangit-ngit. Mong baba na ni Maog Igit! Ay sa. Og bisag unsaon ninyo tandem duha, kaming duha di ninyo kaya pildihon. Ingon siya kung utin iya ko ng putlon kay ngano imong kanon. Alam mo, ang mukha mo parang paa ni Wanted. Di yan tatabla na masker skinol, kailangan yan muriatic acid. Og sa dula, ako ang pinakakusog og ribat sa kakusog sa impact. Kusog ang impact sa akong mga ribat sa kakusog sa impact, pati bilat sa imong uyab buak. Gipunit sa basurahan pero epektibo sa mga tao. Bisag unsaon ninyo paminaw di mo makalabaw sa ako. Bisan pag kamuduwa ako isa, binugahay og mga letra di mo kalupeg sa ako. Ako mga letra gikan ra sa utok pero kamo asa. Grabe kay mo ka mga bugok. Okay, time! Last round, left side, let's go! Yo, Maog Igit migo, ayaw pagsinggit kay wala na sa bulangan. Balag Maog Igit. Balag Maog Igit akong tira. Basta inyong tira murag basura. Taga-agayan di oro mo. Asa gura? Oh, sa gura. Taga-agayan di oro mo, giani magbugo. Ay dapat ikontra magbugo. Dugtong mo sa persa, mga nitibo. Mao ni sila. Wow, wala lay ka nakapubo migo. Di ba nakapubo ka? Wow. Imong kapariyasi. Negative 0. Eh di ka negatibo, nitibo. Hoy negro, napay ngipon grabe kay hilo. Ang ulo mo request malo, ay kog ilara. Imong mama tiglabara sa amua. Dili si Composta, may kanimo makata amigo. Kabalo ka na ni Sharap. Kabalo ka sa iyang beat. Wow, charap charap, charap charap. Tarat tat tat tat. Nice! Ligo pasensya ka na kay nakatilaw mig bato. Sige, bira. Flip lang mi kuno. Busy lang. Time, last round! Batang Gandano! Ilum Lobs! Let's go! Kami ang isa sa pinakamalakas dito sa daigdig. Dahil sa napakapangit nyo, di nyo maranasan ang tamis ng pag-ibig. Yung mga pangarap nyo, hanggang na lang yan sa panaginip. Matatalo mo lang kami kapag lupitan ng hininga sa bibig. Kaya pala lagi ka na chuchok dahil naadik ka sa gamot. Hoy, ingon mo mga kauban kamo kunon duha mga maayo nga mandulaay. Maayo nga mandulaay. Maayo nga mandulaay ugoten og veteranong hawod sa Chinupaay. Sa kakusog ni mo mutso pa pati mong ipon ay alom. Og kalagay di mo kalupig sa mga bisan pagmutira mog lalom. Nakatilaw mog bato unsa nga bato grabas. Kay lagi ko sa mong talento di mo kaapas. Og lagi kuno magpadayon kog tira di ko macho. Kay lagi kuno di ko pareho ninyo nga grabe ka mga bugok. Palabuanay di mo kaapas. Kay lagi kuno kining utok ani sulod ani gapas. Imuha pulbura. Bisag unsaon nga pagpulbura di gyapon mo buto. Kay kini grabe ka bugo. Bagay sa pangalan sa inyong lugar. Kay lagi kuno imong utok wa na plastar. Katong gi iyot sa imong papa, imong mama siguro gitripan ra. Magto ang resulta inani ang itsura.
Akong kauban na lagi kay hinuktok, natakdan sa imong pagkabugok. Di nakalitok og tarong kay lagi kuno kining ilong nga imong kauban murag dako kay nga talong. Di na ni angay sulatan nin duwa kay grabe naman kay ni kapilde. Kay lagi kuno mga bahugote, di mo duulan og mga bae. Time. It's time! Para sa laban na yon, make some fucking noise! Yay!